Dili kita kayo magkumpiyansa kay kung naningkamot kita sa pag-alagad sa Dios, ang yawa pod naningkamot pod sa daghan nga mga pamaagi nga mawala kita. Daghan nga mga luna o kantos tumakinabuhi nga mawala kita sa pakigdait niya sa Ginoo. Apan kining Mateo Kapitulo 5 atong nailhan nga gitawag kini the Beatitudes. Usa kini kawali ni Ginoong Hesus dito sa kabukiran in front sa daghan nga mga tao. Gani kapag laom ang pinakaganahan ako niini, nga ang unang nalitok siyang mga ngabil, idisir siya niingon nga blessed are the mourn, adisir siya niingon nga blessed are the meek, adisir siya nag-ingon nga blessed are do hunger and thirst for righteousness sake, adisir niya gigilatid ang mga punto sa iyang mga wali. Ang una gyud nga ninggawas siyang baba kapag laom, mao ang bulahan ang mga pobre og espiritu kay kanila man ang gingharian sa Dios. Kapag laom, usa kini kawali nga gisulti kanako ni Sir Torniado. Samtang iya kining gisulti kapag laom, na-impress ko pag-ayo o nagampo ko sa Ginoo nga ako ni siyang tagaan og pagtagad. Nalipay man gud ko kapag laom samtang gisulti sa Dios nga bulahan ang mga pobre og espiritu. Naglipay ko in a sense kapag laom nga gisaaran sa Ginoo nga iyaha ang gingharian sa langit. Dili biya malalim ning gingharian sa langit kapag laom? Kagabi nangaon mi dito sa Cebu States pagkanindot nga mga balay nga among nadtuan. Tungod sa pag-imbitar sa akong pinalagang amigo nga si Brother Olido Torres. Samtang kami nagasulod kapag laom, pagkanindot sa mga balay. Gani ingon ako anak, apa, pagkanindot kay sa balay. Ingon na lang ko asawa, anak, dito na lang kita sa langit magkakita niya ng balaya. Tungod kay mo ka na sa Dios nga maiyaha ang gingharian gayod sa kalangitan. Apan na makadawat sa gingharian sa kalangitan, maura gyud kapag laom ang mga pobre kaayog espiritu. Busa karong mga taknaa, tun-an nato unsay gipasabot aning pobre og espiritu kapag laom. Kini ba magilom-hilom rin siya sa kilid, bisag naon ta na siya ikasuporta pero dili siya ganahan kay mo ba ni ang pobre sa espingay espiritu? Unsa may gipasabot niini? Gani kapag laom, atong nasayran nga ang karakteristics sa pobre dili gyud lalim. Usa sa mga karakteristics sa pobre mga pilanggang kapag laom, kining gitawag sense of inadequacy. Unsa man ning sense of inadequacy? Mao kini ang pagbati kapag laom nga kanunay siyang kawang. Mao kini siya ang pagbati kapag laom nga kanunay siyang kulang. Mao kini siyang pagbati kapag laom nga dili siya ganahan magpanghinambog kay otro pod siyang masalaypon. Gani kapag laom mao kini siya ang gisulti sa Espiritu Sagna nga ang balaan nga Espiritu mukunsad lamang sa mga tao kapag laom nga kanunay nagapanglimos sa balaan nga Espiritu ngadto sa Dios. Begging. The word begging, mga kaigsuonan, is very much important in our faith. Nga kanunay kita magalimos nga na sa Dios. Sa kapanahon niya nakapaglaom nangadto mi sa Mountain View College, diya minagi sa Tagum, Kapalong, Gawas, San Fernando ug dito sa Valencia. Nakaagi man mo gina kapag laom, diyan na dapit sa mga kalasangan, makita nimo nga moagi ang mga sakyanan, daghan ang mga bata kapag laom nga manglimos. Daghan mga bata nga mangayog kwarta uban gani warag hapit ta maligsi kay magpatunga na gyud sa dalan. Apan wala pa kay ko natandog kapag laom samtang nag-drive ko uban sa akong pamilya, daghan mga bata nga mag-anak gyud mga kapag laom wa kay ko matarog. Apan didto na gyud sa lugsongon kapag laom nga ning tungas na migamay dito sa taas-taas nga bungtod, nakita na mo ang grupo sa mga bata nga nagluhod na mangyud kapag laom. Sa ilang pagluhod kapag laom, nag-ana na magyud sila, ang uban nagluhod, nagampo, pagkadako kaayo sa suliran nga akong gibati. Busa kapag laom, pagtan-aw nako nga sila nagluhod na gyud, grabe na gyud siguro seryosuhas, kagutom ilang gibati. Kami nga nagbalon, uban sa akong magulang si April Estrada, nagbalon unta mi adobo, nagbalon unta na mi kapag laom og kanon, kay didto na mo kanon diha sa mga daplen, diin kami mohunong. Apan samtang naglimos si mga bata kapag laom, giparking nako sa sakyanan sa kilid, pagparking nako pastilan, abi man ako gamay ra sila. Ning hagod-hod man hinuon kapag laom, ni apil man hinuon mga inahan og tapok. Og tungod mga kapaglaom niya na kuha ko og kanang dahon sa saging, akong gi Hinluan, gibutang na ko diya, mga kaigsuonan, sa kilid. Unya gihuho na mo ang kanon nga amo ta panayot. Gihuho na mo, makaiglaan, ang mao nga adobo o pwede proseso sa mga tao kapag laom, murag mga kabir, gyud kosog kay mga on, ala, lami kay kaon. Ang uban mga sipon, ana, puylog yung kaon. What is the point, kapag laom, nagsige ko na? Ingon ani unta na ako sa akong espirituhanon nga pagkinabuhi. Nga kanunay kita, kapag laom, nagunahuna, nga kulang kita, kanunay kita nagapanglimos nga na diya sa Ginoo, pinaagi sa pagka bation na to ang kahingawa sa panahon nga dili kita makaduol sa Dios. Bation na to ang kulang sa to kinabuhi sa panahon nga di ta ka-worship. Bation na to, kapag laom, ang kahawang sa tong kinabuhi samtang dili kita makabasa sa Biblia sa usa ka adlaw. Bation na to unta ang kahawang sa kinabuhi o kita dili makatarong sa pagampo sa Dios. Kana, kapag laom, ang ako pinakaganahan nga bersikulo. Usa sa ako mga paborito sa Patriarchs and Kings 82. Mao kini, makapaglaom, ang kahimtang ni Solomon. Ipinaranginan pag-ayo sa Ginoo si Solomon og kaalam og kadato. Nahimo kinagiban si Solomon sa bulato sa Ginoo sa taas ng mga katuigan. Apan batayanan pila ka paglaom kay nagpahinumdom ang Dios nga niini nga dako nga bugno sa atong inside nga sala, inward sins, og sa outward nato nga mga temptasyon. Inward sa kapaglaom kinato pagkasaputon. Inward sa kapaglaom kining ato ang mga kinaiya nga pagkadalo ug uban pa. Apan ang outward temptation muna na mga temptasyon, mga kapaglaom, nga atong makit-an sa gawas. Apan nagingon dire, gipahinumduman kita nga magbantay ta nga bisan pa gani ang manggialamon nga tawo nga si Solomon napukan tungod kay ang iyang mga kapakyasan nagtudlo kanato, kapaglaom, nga bisag unsa pa kita ka manggialamon, unsa pa kwalidad nga naa kanato, bisag unsa pa kita ka matinud-anon sa Ginoo atong niagi nga mga panahon, kay matinud-anon magyud kay si Solomon sa Ginoo, kapaglaom, apan dili kana ka garantiya nga makabarog kita sa pagtuo. Mo na nga mobalik kita sa tong title nga bisag unsa ka unlimited ang imong pagtuo, kapaglaom, dili na ka garantiya nga kana nga klase nga pagtuo mao gyapon na ang imong pagtuo samtang niadtang ang mga panahon nga malabot. Busa nagpasabot diri oh, "And whoever faithful he may have served God in the past, he can never be safety, trust in his own wisdom." Gitagaan kita pinindom karon, kapaglaom, nga ayaw gyud in taon saligi ang imong rona. Sumabot kay panahon, kapaglaom, nga warag mosulti ka nga bright pa ka ni anang tawana, mubati na gani ka, kapaglaom, nga ikaw na gyud ang pinaka pinakamakalisang nga tao. Pagsulod nimo sa grupo, warag makaminusan na nimo ang tanan, warag taas sa gid kay imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Kapaglaom, ako kasuginlan nga dili kita gamiton sa Ginoo og kana nga espiritu atong mabatnan. Bation na nimo nga ikaw mo'y pinakamatarong sa tanan, di na ka kapasaylo, di ka kabalo mga pasaylo, tungod kay ikaw gyud nagunona nga ikaw may hilabi kasakto sa buknang siyuta. Higala, mas gamiton sa Dios ang mga taong makilimos espiritu nga kanunay nagpaabot sa kaugalingon, kanunay nga kabos, kabsan, kay madugangan pa man. Tanawa na ko ng balde. Ang balde nga puno na sa tubig, madugangan pa man na siya. Ang Ginoo makapuno lamang sa mga taong nagunawa nga sila kulang, kapaglaom. Ikaduha nga karakteristik sa mga pobre nga ako yung giganahan pag-ayo, ang pobre, kapaglaom, aduna sila paglahutay. Kana bitaw ni agi working student, kana bitaw ni agi og grabe ka mang kalisod og kalisdanan, mo po ni ang mga tao nga very successful sila kinabuhi. Ngano man, sa estudyante pa sila, nagtaping sila sa rubber. Sa estudyante pa sila, mga basurero sila. Sa estudyante pa sila, kapaglaom, na sila nagtrabaho sa park and ground. Sa estudyante pa sila, nagsalig ra sila diya sa cafeteria, mangayo ra sila dukot. Sa estudyante pa sila, kapaglaom, maligo sila diya sa kasilya sa dorm sa MBC o sa ang mga bilin-bilin nga mga sabon nga sa mga dato nga mga estudyante nga ipambilin ra ilan ang tapukon na itay na itay nga sabon lagi panglaba na Safeguard na Palmolive, ilan ang kumot-kumuton, kapaglaom, aron maisa pagsabon nila silang mga naong pagkanindot kaayo kay kompleto na detergent, na Biolink, na Tide, pagkanindot kaayo mo na ang ilang kinabuhi. Apan tanawa kini nga mga tao. Kini mga tao ang hilabi nga pagantos, nagsalig ra ganig dukot diya sa cafeteria bitaw kanang maglinya aron na sila makakaon. Kini po sila nga mga tao ang mga successful kaayo, gani uban kanila nagunit sa rinda sa pagdumala sa atong iglesia. Uban kanila karon gibutang sa Ginoo sa tagas nga posisyon tungod kay gikita sa Ginoo nga gibansay sila daan sa mga kalisod sa pagkaminantoson. Pag-abot sa daghan kay nga mga pagsulay, kapaglaom, dili na sila mataranta kay nga naman naligo naman daan sila sa mga pagsulay samtang naa pa sila giumol sa mga kalisdanan. Busa ang karakteristik gayon sa usa ka pobre mao ang pagkamainantoson. Ngano ni minantoson man sila? Tungod kay sila nakahiagom kanhi og daghan kayo nga mga pagsulay sila kinabuhi. Gali, kapaglaom, kung imo basa ang Christ Object Lesson 60 to 61. Trials, well-born, developed character. Ang kini day mga dagko nga mga pagsulay, kapaglaom, nga usay magbagulbol ta, usay makatarog yun sa pagtuos Ginoo, mag-develop din ni siya sa atong pagkahingpit, sa atong pagka, sa atong kinaiya. Gani nagingon diri, kapaglaom, nga walay tao nga nagadawat sa pulong sa Dios nga matinudanon sa Ginoo nga exempted di sa dagko nga mga pagsulay. Dili ni ta kaingon, kapaglaom, nga pastilan, pastor, naghatag naman kog COP, nagtabang naman ko suwali, naghimo naman ko niini nga mga katungdanan, apan ngano na mi taon ni nga nakatagamta man ta niini nga mga kalisod? Gani, kapaglaom, dito sa ako distrito, aduna ko'y usa ka amigo kay nga engineer nga nakonverter siya gyud sa combined offering plan. Human na konverter siya, kapaglaom, na konverter siya sa pag-apil sa buhat sa Ginoo. Grabe hinon siya kamatinudanon. Apan sa iyang pagkamatinudanon, kay naman sa iyang mga dump truck, pastilan. Sa kapanahon niya na, kapaglaom, nagwali siya sa buntag sa Zoom. Nagpromote siya mahitungod sa combined offering plan. Pagkalas 12 pod sa pagkahapon-hapon pod, kapaglaom, gibalitaan siya ngayon dump truck, kapaglaom, in town, natagak dito sa Pangpang. Kasi makingon sa kapaglaom, nga naman ito ni Pastor. Kaya imbes mo pa pag-promote ako, natagak kami na kong dump truck. Ako wala ko'y masulti, kapaglaom, apan kinina na sa kong utok, kabisag nakita sa paglagad sa Ginoo, dunay daghan pagsulay. Apan na pinakanindot, kapaglaom, nga taas kaya natagakan sa dump truck, nakuha yung dump truck, gidukdok ang lang mga gumi, o niya, ang labing tinuod, ang dump truck niya, nakabalik pagyapog dagan. So nakaingon ko nga, "Ginoo, salamat kaayo. Nga bisan pa din niini ang panuway nagaprikama sa paggunob kanato, apan ikaw sa gihapon nagpakita og daghan kay mga milagro sa atong mga kinabuhi." Gani na ingon rin, mga kaigsuonan, ang tinuod nga Kristohanon dili siya mataranta. Pagabot sa mga katalagman, pagabot sa mga problema, kapaglaom, dili siya daling mataranta. Lahi ang tao, kapaglaom, nga naay Ginoo, walay Ginoo. Kaya wala tay Ginoo gani nakabasa ko sa kawali. That anxiety is the result of lack of trust. Ang anxiety, ang grabe nga kablaka, nagaresulta kana, kapaglaom, tungod sa atong pagkawala ng ipagtuos Ginoo. Though, tinuod, kapaglaom, nga masubo ta, though tinuod nga mabalaka ta, pero lahi ang kabalaka sa taong walay gidalangpan o ang tao nga nabalaka nga naay gidalangpan. Kaya taliwala sa atong daghan nga kigwaos o kalisdanan, naatay Dios nga atong hilakan, naatay Dios nga naibulota nga siya mo tabang kanunay nato mga pilang kapaglaom. Pinagi sa paghasa, hashas sa Ginoo kanato, pinagi sa daghan nga mga kalayo sa mga pagsulay. Mao kini, mga kapaglaom, ang maghatag natog kalig-on sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Igala, ano na yung mga daghan nga mga butang nga atong gis, gi, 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 sa pitaw gani magkablaom, gibasol bakas Ginoo nga nabosto kinabuhi. Apan sugila ta kas tinuod, kini daghan og mga kasaysayan nga mga kalisod sa kinabuhi, mao pod kini sila ang kansang lig-on kaayo sa espirituhanon nila nga mga pagtuo. Gani, kasagaran, magkabulaom, akong nakita nga mga tao nga grabe gyud ka mga dasig kay sa pag-alagad, nga musugot, makigpatay, makig, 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 mamatay ba sa buhat ba? Musugot nga mapasmo, kini pong mga tao, kapaglaom, nga kanhing giluwas sa Ginoo gikan sa hurnos mga pagkasasala. Daghan, mga kapaglaom, nga ang kadaghan kanila nga naluwas gikan sa pagkamakasala nga ilang ginahuna nga daan ang namatay lang kaugalingon sa pagkapalahubog, pagkadik-adik ug uban pa, karon nga na sila sa buhat sa Ginoo, musugot pod sila, kapaglaom, bilag unsa ang ilang kasinatian tungod kay ilang natandi nga layo ra kayo kini sa ilang mga pag-antos sa una sa kalibutanon. Apan kining ato tanan nga pag-antos karon, kapaglaom, aduna ni siya'y dako kaayo nga gain, ginansya, tungod kay kining atong ginabuhat, mga kapaglaom, usa kini ka manifestation sa dako natong gugma ngadto ni Ginoong Hesus. Ikatulo nga karakteristik, kapaglaom, sa mga pobre. Ang karakteristik sa pobre, kapaglaom, atong nasayran nga naay self inadequacy. Unya atong nagsabtan nga naatay gitawag og endurance sa ikaduha. Na sila espiritu sa pagka hardworking. O ikatulo, kapaglaom, nga karakteristik sa pobre, ganong giila kini sa Ginoo, kapaglaom, nga blessed in the poor in spirit, kay kining pobre, kapaglaom, napod sila gitawag og spirit of dependency. Kanang spirit of dependency, kapaglaom, mao kini siya nga dependente gid siya kanunay. Kini spirit of dependency, mga kapaglaom, usa kini karakteristik pobre nga kanunay ra gid siya nagsalig sa iyang madawat. Kanunay siya nagsalig ngadto sa mamuhatag niya, kanunay siya nagsalig, kapaglaom, sa iyang mahimong dalampan. Mabita na mga ta sa mall usahay, no? Paggawa sa to, kapaglaom, lagi daghan nga mga bata nga ala halos sa mosunod-sunod gyud alam sus halos si gani mo kapyot, kapaglaom. Nanuktok dito sa mong balay, kapaglaom, piti na mong nakong luya, kay nanuktok siya, ingon siya nga, ingon, "Kinsa man kadong?" Ingon siya nga, "Taga Pamaypayan ko," usa ka na kalugar, mga kapaglaom, dito sa Mangagoy. Ingon ko, "Ngano nagkailaman kanako?" Gitudlo lang ko sa tao nga maani daw diri. "Kung sa may problema nimo dong?" "Wala gyud ko'y pamiliti nga nagitudlo man gud ka nga pastor ka." Kapaglaom, pastila no, ug kining pastor ita, kapaglaom, nagunahuna gid ang mga tao nga makahatag tas tanan. Ingon siya, kapaglaom, nga natandog gid akong gipakaon, basta pinobre nga pagkaon. O sa kaon, kapaglaom, ingon ko, "Sa man imong toyo?" Ang nakatat sa kasi kapaglaom, ingon siya nga, abi nimo pastor, "Wala gyud ko'y pamiliti. Padulong ko dito, giuban niya igsoon. Mahimo ba, pastor, nga sugoa lang ko, bisag unsa ang imong isugo kanako, tagai lang kog pamiliti?" Ingko nga kini nga klase nga kinaiya, kapaglaom, bisag gahi-gahi tag kasing-kasing, apan kinsa may gahi nga kasing-kasing, muadto dito sa imong balay, magdala siyang igsuon nga mga gagmay, dili gid ingon nga hingkod sila, mga around 13 years old, nga imodalhon niya igsuon, kay wa sila pamahaw, o musugot sila kung sa ipatrabaho, para lang yun makatagata mo plite. Akong gitagaan og gamay nga salapi, kapaglaom, nga nakaadto gyud sila. Apan akong ginahuna sa akong espirituhanon nga pagkinabuhi, ingon ani untana ang ako kinaiya. Nga moduol ko sa Ginoo sa akong pagkahubo, moduol ko ni Ginoong Hesus sa akong kawaladon, ug mohayo tas Ginoo, dili kay nagdatas tong garbo, dili kay nagdatas sa atong pagkahibalo, kay di gyud ang Ginoo makahatag sa mga taong kansang puno na gyud kay, kapaglaom, sa ilang kinabuhi. Gani nagsulti diri, kapaglaom, ang Desire of Ages 437. Oneness with Christ. Ang sincero, kapaglaom, nga contrite yun, kana bang putli, kana bang seryoso yun, nga kalag, usa kini ka bililhon na tubangan sa Dios, kapaglaom. Gihatag niya ang iyang signet, gihatag niya iyang kagahom, kapaglaom, ngadto sa mga tao nga mga sinsero, ngadto sa mga tao, kapaglaom, dili tungod sa ilang rangko, dili tungod silang kadato. Usay, kapaglaom, ingon man ta nga pastila nong mawala ni si elder sa ato, daghan ra ba kay di kadonate. Dag usay mo gud, kapaglaom, usay mo gud atong mentality nga ang Ginoo nag mahadlok ta niini mga bright kayo, mahadlok ta mga wa ni sila kay mo nato sa ligando. Apan ang imo tan-aw ng Desire of Ages, ang Ginoo naghatag siyang kahom dili lamang sa mga taong dakog rangko, dili lamang sa mga tao nga mga dato, dili sa mga tao nga adunay daghan nga bandi. Apan ang Dios naghatag siyang kagahom didto sa mga tao nga seryoso kayo sa iya, didto sa mga tao nga gitagaan siya og pakiglabing suod nga nas Ginoo. Sa ato pagkapaglaom kini ato pag-alagad, pasud-anay gayud kini siya sa Ginoo, kapaglaom. Kini ato pag-alagad, kapaglaom, dili malalim. Suod dili ni sa pa-bright tie. Dili ni sa patas anay og pinakadaghan na tog lisensya civil service. Apan kini ato pag-alagad, kapaglaom, mao kini siya mahimo na batang epektibo kung kita niagi gayud og pakigsuod nga nas Ginoo. Igalaw sa kapanahon niya na kay may eroplano pa sa Palawan. What I really love the most, kapaglaom, sa kapanahon niya na, ang among pinalangga nga treasurer, na they say, gamay nga Bible. Ug samtang nagbiyahe ng eroplano, kapaglaom, naglili mi, siya, nagukab siyang balang kasulatan, ug siya nagbasa. You know what, makapaglaom, na-impress kay ko. Kaya na mga tao, nga sinsiro kaayo gayod, sa iyahang pakigdait nga nasa sa Ginoo. Kita mo ba ta madadag Bible? Sahay. Sa mo lang kitag uklab sabta kita nagpaabot. Sulod ko sa opisina, kapaglaom. Dito sa opisina, adisir siya mo trabaho siya mulaton, mo klab siyang balang kasulatan, ug napoy leksyon diya siyang kilid. Usa ka dako kay nga kalipay, kapaglaom, kanamo nga bag-o pa kay nini nga bulaton. Nga rin mga pangulong ingon niya na. Kaya ipakita niya iyang pagkasinsiro o pagkamatinunanon sa Ginoo sa tanan aspeto sa kinabuhi. Tapon mis Palawan nga airport. Nakita makapaglaom si Pastor James Lee o si Pastor Sigurdo Asoy. Human lang istorya, makapaglaom, nag-observer lang ko. Nalipay kay ko nagtanaw. Di pakilid sila dito sa airport. Naggako sila, kapaglaom, o nagampo sila. Ikaw panalagsaon man ni kayo nga panghitabo. Kanabang muampo ta, mga kapaglaom, nga diya sa kilid, nga dili lang ta mahadlok, di ta mauwaw sa pagampo. Kaya wag kita mauwaw sa una nga sige tag videoke, bisag yabag kay tag tingog, ato mga silingan nagsige nagampo, kano sa amo brown out. Wag kita mauwaw sa una sa pagpakasala, mo na ako prinsipyo, mauwaw na hinoon ta karon sa pagkigsandurot diya sa Dios. Muna ako makapaglaon, nalipay kay ko, nga naglili, nga doon mga tao sama na ini, nga makaako, nga bisan sa pagka matinud-anon, ilang pagkasinsiro, bisan pagkapaglaom, diha sa hilit, o diha bakas publiko. Busa kini atong pagtuon karon, kapaglaom, naghatag kini nato og kadasig o paglaom. Nga ang Dios makagamit lamang sa mga taong naguno nagpobre nga espiritu. Ang gangharian sa Dios, kapilangga kapaglaom, naghatag ka nato og ka pamalandong nga alang kini siya sa mga tao nga pobre og espiritu. Kaya ang pobre nga espiritu, kapaglaom, kanunoy nagunahuna nga sila kabus, sila kulang. Og samtang kita nagunahuna nga kita kulang, ang Dios makahatag kanato mga panalangin kay makadugang man siya kay kulang man ta. Kaya Dios siya magid siya makadugang sa panahon nga puno ta. Kapag lao, mga pinakanindot kayo, nga samtang kini di atong mga eksperyensya mo ni nag-umol ka na to, nga mahimo pagitag may nantuson sa dagko nga mga pagsulay. Og labaw sa tanan, naghatag ato pagtuon karon kagabion, nga walay lain hinagiban nato nini kinabuhi a, mao ra gyud ating pakigsuod nganha ni Ginoong Hesus Kristo, mga kaigsuonan. The bottom line of this series is no other than Jesus. Jesus is the only key, mga kapaglaom, nga kining ato mga pagtuo mo lahotay. Sa paglili ra gyud ni Ginoong Hesus, siya pagkamatarong, kapaglaom, mo ni siya ang maghatag kanatong kalig-on sa pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon sa makanunayon kita makigsuor ra gyud kanunay sa Ginoo, kapaglaom. Wa nagilain. Dili ang atong kaugalingon, kundi si Ginoong Hesus lamang, kapaglaom. Usa kini, kapaglaom, nga pahinumdom kanato tanan nga walay lain hinigiban kanato nga ma-unlimited kining kalig-on sa tong pagtuo. When I say unlimited, kapaglaom, wala ni siya expiration. Kini ato kadasig, kapaglaom, dili lang ni karon nga naminaw ta sa channel, apan bisan pag naa na ta sa ang-ang ug bungaw sa mga kalisdanan, magpabilin kitag matinud-anon. Atong idungwat ang mga ulo alang sa pagampo. O Diyos kabalaan, dalaygon ka sa walay katapusan. Among gidayeg ikaw sa tibuok nga mga kagabion, nga sa gihapon imong gi pabilin ng mga tao, Ginoo, sa pagpaminaw karong kagabion. Ikaw magaduog kanila, Ginoo, bisag unsa nga mga katalagman, unsa ilang mga kalisod o kalipay bakaha, ikaw, Ginoo, makig-unong kanila in taon maluoy ikaw. Karong kagabion among giduol kanimo si Primitiva Kasil. Tagak sa Ginoo, adunay giampo namo nga siya dili makiagom og dagko, Ginoo, nga mga balatian. Resulta siyang pagkatagak, labi na, Ginoo, sa result siyang X-ray. Akong giampo usab, Ginoo, ang kalisdanan sa panimalay ng Ibiti Lupina. Yung mahal sa kinabuhi, Ginoo, among giampo tungod siyang pagpahuway. Among giampo, Dios, nga dili kami makabsan sa paglaom nga kaming kalining kalibutan na mga lumulupyo lamang kami dumuluong, apan ang tinuod nga puloy-anan kanang giandam nimo sa itang puloy-anan nga imong gitagana. Ginoo, among giampo usab ang panimalay ni Pastor Neon Pakumbaba, iyang pilaga asawa, iyang mga kabataan, iyang mga parinti, kauban sa trabaho, nga nasubo pa gyud in town, O Dios, sa iyang pagpahulay. Hinaot kami, O Dios, nga kining tanan maghatod kinig kalig-on sa among pagtuo kanimo, nga mahimo kami, Ginoo, og suod pa gyud kanimo pinaagi nining mga kalisdanan. Ug kanunay kami maghandom, Ginoo, niya ang dako nimong pagbalik, tungod kay nagtuo kami nga walay lain tubag ani, mura gyud ang imong pagbalik niining kalibutana. Salamat kay, Ginoo, sa pagtubag nimo sa among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.